Tay, sungutang aso ka tayo ay. Manong imo manggig na nung uyab kita nga pisot pagkutay. Sungutang aso ka ay. Ha? Unsa ka? Unsa man ay imong gipanugilon dong soy? Wa mong kumuingon ana sa mo ang uyab nga pisot ka. Di pa man ka muang ko na ay. Di na siya mudo na ako. Luod ko nung ka-aso ko kay pisot ko. Sungutang aso ka tayo jaman-jaman. Gusto mo nung itukan pa man ka tayo ay. Wa lagi kumuingon ana sa ija dong soy. Mamatay pa ko karon. More pa dong soy, ah? Wa jud ko moingon sa ija ha nga pisot ka. Ang ahong giistorya dong soy nga ugma pa ka makapatuli. 처음엔 네가 나를 너무 졸라 한 번만 나달라 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만나